and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Nay! Asa pa kay? Wala, una-una biya siya gawas! Gawas sa diha ay. Kay manghuwam ko sa mga cellphone. Kay mas nindot nagkuha. Pa-picture ko. Oh. Really? You're living here with us? Oh, good. Anhin ako puyo. May problema ka na? Oh. What if I say yes? Aw. Problema ni mo. Dili ako. Ganit kaya, baby. Ablihan ko ang pultahan, alam ni mo. Ayun na. Ako na. Dali na. Ako, prinsesa. Salamat, Bintot. Now, we do have a problem. Unsam sa problema ni mo? Ha? Gablihan ko na gani ang pultahan sa sakinan aron makagawas sa dalili. Yan siya problema. Ako lang ang may katungod nga mo tawag ni Lily o prinsesa. Nga naman. Tawag di ko. Buot ka. Prinsesa, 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 prinsesa. Be. Oh. Ay, bitot. Puyaw ka na. Ay, kalimutan nga niya kas kagalingong Jason, ha? Gero. Gero. Himo kong bay. Dako pa idots. Hilumanoy, oy! O bitaw. Ganina O bitaw. sa da. Away, trabaho na ko. Let's get inside. Dako ini ilang Nga, oy. dako. Trabaho lang ko. Mas dako pa na ako batukod. Saba ka Trabaho din. ko. Matay ka na lang, noy. Dili ka pagin makapatukod og ini nga kadako nga bay. Nungo ka? Nungo Pwede ka? ha, oy! Parehas na nagmurag minatay. Nungo day na. Badia! Dako ang putahan ng baya. Mura ba giganting mamuyo? Putot lang ka. Badia ay! Muros kang taas da. Mas taas pa ko di mo. Dayon ka mo. Waps, waps! Kayo na. Daplim. Nasa man ka, oy? Una-una man ka, oy. Huwat ako, oy. Hala. Hala siya. Dali na taling. Dali, manudot ka. Ay, wow. Huwa na ang imong kuntra. Ay, dali na apa. Musunod mi si Jason, Lala. Jason? Nasayod ko. Huwag ka makauyon nga niya o ba nato si Bintot. Ayaw ka bala ka. Ako na makiksalti niya. Okay. At togyapan ako dito sa salay butang. Yes. Yes, pagyan nga. Mahimo rin yung mingog ko. Sa English, untong giliw. Katapusan na ako ning ako tono na. Mag-chill ako dito sa bar, ha? Inom ita, ha? Okay. Kano? Kana. Muna lalaki. Dali na. Malod na kay bugat kini akong gidabasig ganahan kong ganahan ba ikaw ba basig ganahan kang mo bitbit. Oo na. Tubagon ko na ni nanawag. Ay dugay ha kay mag-inom ta. Hello, babe? Babe. Unsay babe? Dili babe. Tapa. Mau din yung tawag siyang uyab. Yay! Hala! May lain yung uyab yung tawagan na. Pasumbag yun eh! Tarong ka lang! I miss you. Nagkita kita kabi. I just miss you. Babe, Yes. I love you. Oh, You still love me, right? babe. I will take that silence as a yes. Hennessy. You don't have to say a word. Igo na alang na ako nga mabati ko ang imong tingog. If you're really so busy, nakasapot ko. You know I will always understand you, Larry. Hennessy.
All I'm asking is a little of your time. Gamay lang. Pakita lang nako bisan makadiyot matag adlaw. Then hug and kiss me, and that would be just enough. Please, Larry, spare me a little of your time, please. Hennessy. Are you busy today? Yes. Can you see me tonight? Please. Okay. Thank you, babe. Jason? Jason? Naan ako, musod ako. May pag-isultihan ako makadiyot. Okay, muna ko nimo sa sud. Okay. Si Lily pa to? Yes. Kinsayan kita og Jason. Ha? Niya mi sa field. Usa sa ko mga engineering yung gitawag. Okay. I have to go now, babe. Okay, babe. I'll see you tonight. I love you. I love you to. La! Daghan ng bino din ni, oy. Naglinyaman. Ni ay mga kupang nga mga nindot kayo. Gara agin tawhan na, eh. Hasta magamit, gara kayo. Sana all, basta lagi, magtukol lagi ko, mas dako lagi ini lagi, awa niya, ako lain mo ko. Kita lang trabaho, awa niya, oh. Hoy, man! Ay! Ay! Hala! Hala ka! Hala! Kaya ka! Kaya mo kong ipagkuratan. Yabaga ni mo, eh. Oh, nabuyan na ako. Kahit makurat mo ko, nabuyan na ako noon. Mapa day! Sadi na akong nagdangha ka diha! Nga, pagkuratan ko ni mo. Anong kupot-kupot man sa kana, bi? Suya man ko. Palit imo! Palit bit ako, away, kinato na ko. Bitoy. Dahi, ano, Hala ka. Ginay. Nagipagkuratan ko. Maong nabuyan akong kupa. May mo bang magsulti ta? O ba, ikaw pa? Lakas kita na ko. Bisan, mabuntagay pa tagsultian ay. Di ko pula ng katubang mo day. Ang pangutana anak kung si Lily, dili ba sa pulan o atubang nimo? Helom lang gad. Antog ko ka diya da. Bawa bi kay magsulti mi. Ay sagbat kay dinagko ning amo. Hilas! Uy, ikay pulit ana ha! Hala ka diha! Day, unsa may atong panagsultihan? Sulti lang, samtang nagpunit ko ning hinahinay ko hinahinay ng mga buak na bildo ba? Ops. Kung huna nimo ang akong giingon nimo, magpatukod di kog bayang mas dako pa niya ining baya ining makatrabaho nako. Og nahinutlog ka nga magpaabot ng gayon na. Okay ang akong tubag day. Bintod, I love you too day. salamat. Salamat ang imong tubag. Di man na mo itubagod. I love you too. I love you too, man. I love you, day Lily. Ang tanan nimong gibuhat alang nako og mga kaayo. Ako nang gitigom tinisod sa kong kasing-kasing, Bintod. Ug mapasalamatan kay ko anang tanan. Usa ka kamatuod nga higala. Pero day, dili hinigala ra kining ako diyan nimo. Paghigugma gid ni. Pero dili ikaw ang akong gihigugma. Si Jason. Ug may plano naming magtukod og kaugalingon namong pamilya. Dinhi ining baya. Busa, Bintod. Imo na kong hinginlan. Mao ba? Day Lily. Papahuwaon ako nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!